Dili lang masidlakon apan mapahiyumon nga dakbayan ang buot ibida karon sa Danao City Hall ngadto sa ilang mga kliyente. Unsay nakapaagni nila sa pagpatuman ni ining Smiling City Hall program. Ano ang report ni Nico Sereno. Kung sugaton ka og pahiyom, kinsa man ang dili maagni ug mas makapagaan sa pamati. Kini ang gi-advocate sa Danao City LGU sa ilang pagpangatubang sa mga kliyente. Sa miaging simana lang, gipirmahan ni Mayor Ramon Nito Durano III ang executive order aron ma-institutionalize ang Smiling City Hall program. Gidasig ang pagka-smiling o mapahiyumon sa mga empleyado, professionalism sa ilang trabaho ug maayong pagtratar sa mga kaatubang. Approachable ba? So one way nga dili magpanuko ang tao, mag-smiling gyud ka, pahiyom gyud ka pirme. So mao gyud na para dili mataha ba. Nya naa man gud usay attitude. Kung mao gyud ay pag-break sa ice ba. So sumay gyud nga kana mapahiyomon gyud. So mao gyud ang ako pag-improve sa among connectivity sa mga tao. Aminado hinuon si Durano, dili kalikayan nga may problema sa balay ang empleyado apan paningkamutan nga dili maapektuhan ang trabaho. Kung dunay mga reklamo nga masugatan ni ining maong order, hatagan og warning ang empleyado ug isumbong sa Civil Service Commission. Di dadon sa opisina, bisan pa og dili maimong buot. Kana bang ingon ana ba nga dili gyud ka maayo gyud nga imo ginang ibutang sa mga unahuna nga kana nga nagsweldo nimo ang mga tao. So bahala na kung sa imong mood. Imo gimpugso nimong kugulingon. Kay og dili na nimo mahimo, mas maay pa din na lang ka mosulod pang gobyerno. Pipila sa mga nahinabi namo nga dunay transaksyon sa City Hall uyon usab ning maong executive order. Sama ni ining usa ka retired government employee nga dunay giasikaso bahin sa iyang medical assistance. Ginsakan gimi ana sa una nga mamamayan muna bago mamaya na. Mura kag malift. Oh, kung mayo ang kanang approach sa imo kanang accommodating. Dili magpareha kanang pero naglabi ang maayog batasan. O parehaan ni ron kanang gipahangyo mi nila kanang bisag amo ang sayop o nagpahangyo gyapon sila naghatag sila chance namo. Init man ang kuan kaysa kusmuran ta lain po kaysa tong part kay may nagmamud man ni siya. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.